Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ano maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka ug panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ang pingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa ikasiyam katuig sa ikanapulo kaadlaw, sa ikanapulo ka bulan sa paghari ni Sidikiyas, misulong si Hari Nabucodonosor sa Jerusalem, uban sa tanan niyang kasundaluhan, o gilikusan nila kini, nagbuhat silag mga trensera libot niini. Gilikusan nila ang syudad hangtod sa ikanapulog usa ka tuig sa paghari ni Sidikiyas. Sa ikasiyam kaadlaw, sa kaupat nga bulan, grabe na kaayo ang gutom sa syudad ug wala na'y makaon ang mga tao. Unya, gipuslutan nila ang kuta sa syudad ug pagkagabii, miikyas ang hari uban sa tanang sundalo niya agi sa pultahan, tunga-tunga sa duha ka kuta duol sa tanaman sa hari, bisag gilibutan sa mga taga-Babilonya ang syudad. Dito sila padulong sa Araba. Apan ang hari gigukod sa mga taga-Babilonya ug hiapsan siya dito sa kapatagan sa Jericho. Ang iyang kasundaluhan nagkatibulaag pagpanagan. Unya hidakpan ang hari ug gidala nila siya ngadto sa Rebla. Diin dito si Nabucodonosor ang hari sa Babilonya ug gisulutan siya ni Nabucodonosor. Gipatay nila ang mga anak ni Sidikiyas sa atubangan gayud niya ug gilugit nila ang iyang mata ug gigapos siya kadina ug gibihag ngadto sa Babilonya. Sa ikalimang tuig sa ikapitong adlaw sa bulan, nga mao ang kanapulog siyam katuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babilonya, si Nebuzaradan ang kapitan sa mga gwardya sa hari sa Babilonya, miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo sa Ginoo, ingon man ang palasyo sa hari, ug ang tanang balay sa Jerusalem, ug gilumpag sa mga taga-Babilonya nga kuyog ni Nebuzaradan ang mga kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tao nga nahibilin sa syudad ug ang mga sundalo nga mitipon sa kasundaluhan sa hari sa Babilonya ug ang uban pang mga tao gidala ni Nebuzaradan ngadto sa Babilonya, apan gibilin ni Nebuzaradan ang mga kabus kaayo aron maoy magatiman sa mga parasan ug aron maoy mag-uma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Piliun ka makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Diliun ta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw.
Sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kaming nagahilak sa among paghinumdum sa Siyon. Dito sa mga kahoy niyadtong yutaa, gisabong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo naghangyo, nabungaton namo ang mga titik sa among mga awit, ug ang mamimihag kanamo nag-awhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Siyon. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diya sa yuta na langyaw. Kung ikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagnag, kundili ako maghinumdom kanimo, kundili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Alleluia, Alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Sir, kung buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Jesus o giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Ug diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adto adayon ang pari og pagpahiling kaniya." Unya paghalad sumala sa sugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo ka na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong nadungog sa unang pagbasa, no, muna siya pinaka bati sa kasaysayan sa Israel, no, the darkest moments. No. Diin sila gibuntog sa mga taga-Babylonia, unya gihinginlan. No. Dunay pagkaguba sa templo, napildi sila militarily. No. Pero kung atong tanaw, no, dili lang kay kapildihan ni siya sa militar, kundi pagkahugno usab ni sa ilang espirituhanong kinabuhi. No? Kaya kung naingon ani sila, kini tugod ni sa pila na katuig nga sila wala maminaw sa pulong sa Dios, kay ilaman gisalikway ang mga propeta. Sa pila na katuig nga sila misupak sa ilang saad sa Dios. No? So muni ang gidangatan sa ilang nasod. No? Muni ang dangatan di lang sa katawhan, kundi sa nasod nga mupahilayo sa Dios. Magunob gayon. No? Ang sa Ebanghelyo, lahi po ang iyang focus. No? Kung distraction ang unang pagbasa, ang ikaduhang, ang Ebanghelyo, kaayuhan sa sanglahon. No? Healing. Dili po lalim ang kinabuhi sa sanlahon. No? Kay tungod kay
mananakod ang salahon unya mananakod ang sangla unya dili maayo, so ang sanglahon ilain gini sila, no? Sobra pa sa isolation sa COVID. Sumura ni sila basura sa katilingban. Pero bisan pa ni ana, no, sa iyang pagka dili apil sa katilingban o pagka dili na maayo, misalig siya nga si Jesus dunay mahimo aron siya maayo. Muna ni sangpit siya ni Jesus, no? Kung buot ka, mamaayo ako. Wa siya magduha-duha nga makaayo si Jesus niya, no? Pero nihangyo siya mapaubsanon kung buot ka. Sa to pa, sa imong kabubuton, dili ako Nung niya hangyo, iyang giklaro nga dili siya ang ayan. Ang tubag ni Jesus, buot ako, mamaayo ka. So, wa siya mapugos, no? Nipakita si Jesus nga siya naghuna-huna sa kaayuhan ng tawhana. Ang giuli ni Jesus, dili lang ang iyang maing panglawas, kundi giuli siya sa iyang lugar sa katilingban. Kaya ang katapusan tugon ni Jesus, mauman, pagpahiling sa mga pari, aron ideklarar ka nga maayo ka na, unya silang tanan mahibalo. No, it's like telling, reclaim your place in society. Dili ka na sinalikway. Una nga, makita no nga bisan man tingali nga kun ang atong pagka masupakon sa Ginoo maoy makapaut-ut sa atong nasod, no? Tingali sa yung raketa mamasangil agrabiha sa anang flood control, oy, no? Nagkakitang panaway, no? Mga sala sa mga anaan sa gobyerno, anaan sa katungdanan, no? Pero sa atong level, kamao sa tamo makakoy, kamao po mo padangog, no? Totoo pa, ni participate po ta, no? Ug magpadayon ta na, di na ta mahibong ug unsay mahitabo sa atong katilingban, no? Mabitaw na nga sa mga dulan na 30 ka tuig ang milabay, dihay eskwelahan sa Amerika, sa Columbine, nga dunay niadto dito og namusil og mga bata, no? Ang pangutana ato sa mga tao, asa naman ang Ginoo? Diin man ang Ginoo atong panahuna. Karon doon na sa mga bata nagdagpusil dito sa Tacloban, namusil og mga estudyante, no? Pwede po ta mangutana, asa naman ang Ginoo? Ano naingon ana man, no? Kung atong pamalandungan, dunay nitubag atong sa una, no? Isa nga, ngano mangutana mamughain ang Ginoo, nakalimot day mo nga ang Ginoo wa naman niyo pasud sa classroom, di na pabuto nga cross ang classroom, dili na mo papangadjion, no? Ang Ginoo wa na ninyo pasudla diha niya mangutana mo asang Ginoo, kinsa may unsa man din hitabo, ang Ginoo ni biya ninyo o kamoy ni biya sa Ginoo. Diyan ni magapangutana ta karon asa man Ginoo, no? Dili ta makapasangil usa lang kabutang. Mangutana ta ato mga pamilya. Yun sa man pag-agak sa mga ginikanan ang mga anak. Nitudlo pa ba mo og mayong pamatasan, pag-ampo, o manghiskot pa mo Ginoo, o itugyan lang ni sa eskwelahan. Ngita lang ta Catholic school, bahala na sila diha. O di ko ni makaton, ato lang awayon ang eskwelahan. Ato pasangindan ng eskwelahan, nga nung ngilad ba batasan inyo mga estudyante? Nakalimot mo nga inyo man ang mga anak. Di tayo na muliwat sa maestro, ato na muliwat sa ginikanan. Kamugi unang maestro. Una nga makaingon ta nga, kung ingon ani man di ay nga, doon na di tayo natampo, doon na po tayo mahimo aron mabawi nato ang kahimtang. Di ta magpakawa sa paglaom, no? Ginagmay mga butang kung maghugop ta o magtinabangay, doon na gid tayo mahimo, no? Kung daghan kay mga tao, tingali hugaw kaayo o ang tanan manglabay basura. Pero kung ang tanan mamunit, mas limpyo tingali, no? Muna nga, sugod tas mga ginagmay, di ta mawad ang paglaom nga mamahimo tang maayo nga citizens, no? Mga ginagmay mga butang atong mga ginagmay natong desisyon, atong pangutanon atong kaugalingon o
kini atong gibuhat, makapadul ba ni nato sa Ginoo o makapalayo ba? Muro gid na atong pangutana. Unya kung mo tuman ta sa iyang kabubuton, buti pasabot mo buhat ta sa mga butang nga makapadul nato niya, adto na gid tay mapaabot. Pero og mubuhat ta mga butang nga makapalayo niya, di lang po nato pasangilan ang Ginoo kung dunay mahitabo nga kalisod sa atong kinabuhi. Ano mo may naunta bisan ko ng atong kalisod tungod sa sala sa uban, di ta mo ay paglaom. Kay lagi bisan sa atong pagkamakasasala, gihigugma mamtas Ginoo, wa man ta niya pasagdi. Amen. Manindog pa niyo. Sama sa sanlahon sa Ebanghelyo, nga misingkit aron ayuhon, kita karon mudangop sa atong langit ng Amahan, masaligon nga dunggon gayud niya ang atong mga pagampo, mutuaw kita Ginoo kaluy kami. Ginoo Kaloy kaluy kami. nga ang simbahan dili gayud unta mapakyas diha sa iyang katungdanan sa pagdawat sa mga gibaliwala ug sila nga gihinginlan sa katilingban magampo kita. Ginoo Ginoo kaloy kaluy kami. Nga ang Ginoo mugiya kanila nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki diha sa pagkaplag ug mga tambal alang sa walay kaayuhang mga sakit. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang katilingban mahigugmaong mukabot sa mga taong gisalikway sa katilingban, magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga hinikawan, ug ang mga nag-inusara, makakitag suporta gikan sa ilang mga kasuhanon nga kaigsuunan, magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga tagus ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo dawaton ngadto sa gangarian sa Ginoo magampo kita. Ginoo kaluy kaloy kami. kami. Diyos among Amahan, ang pag-alim ug ang kalinaw mao'y imo mga gasa nga nagdasig kanamo sa pagampo. Itugot ang among mga gipangayo diha sa pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manlingkod. Ugma sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakiatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao halat sa ulipon pinagi niya ang Ginoo pagaday Mga igsoon pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ng taas Ginoong Iskibisyo gikan sa imong mga kamot alang sa dayo pagmayad siyang ngalan alang usab sa rong kabuslanan sa dibugyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibaya nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imong kami giuli, nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa mataro nga ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mo mga tinubos, magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitang asan. Daygunang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitang asan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo na lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, e itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudnong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahomogang himaya, ang tungod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apa ni pamulong lamang ug umayo ako. Lawas o kalag, ihalat ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ginoo, aniya ko, andal sa kanunay, mo alagad kanimo. Ginoo, lamdagi ako,
matuman konta ang tanan mga sugo mo. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy, hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan. Ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan, nga mo gisaulog ninyo kanistiya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.